Hello, mayong hapon. Good afternoon. Thank you guys Ginoo nga nangaligo na pud mig dagat. Oh, tanawa si Bibi Ilen, si Dongke. Asa man di man pud mga tubang hari. Oh, pagkanindot sa ato ang kadagatan, linaw, malinawon. Ah, kaming pamilya karon, pamilya nangaligo mig dagat. Hi, hello. Hi, bye-bye pod. Bale pod mo. Oh, tara. Uy, hallelujah. Nataw nindot taob ang kadagatan. Muni ang dagat sa Kanglayok. Ah. Nanginhas mi unta pero walay tunasan. Ligo na lang mi ani. Ligo na lang mi ani, guys. Pagkawaw o pagkanindot ang gibuhat sa Dios. Wagid na sayop ang Ginoo sa pagbuhat sa kalibutan, no? Ang atong kadagatan linaw unya aduna usab oy mga mamunta na sila sa lawod, no? Aron sa pagpanagat, aron maka pangisda sila. Og salamat kay sa Dios, no? Gibuhat gyud sa Ginoo ang kalibutan. Pag-ingon sa Dios mutungha ang dagat, nitungha gyud, no? Unya diha sa dagat klase-klaseng mga isda. Ningon ang Ginoo diha mga higalag kay igsunan diha sa books of Genesis nga kitay magbuot sa mga isda, no? Kitay magbuot sa mga isda sa kadagatan. Unya gihatag kinis Ginoo. Gibuhat niya ang langit, no, langit, ang yuta, mga kabatuan nga yuta sa babaw. Unya gibuhat niya ang kadagatan ug ang tanan nga naa niini ayha niya gibuhat ang tawo aron maoy pialan, no, sa mga mananap sa mga isda, no, og sa tanang klaseng mga mananap og isda. Gibuhat kini sa Dios aron kitang tanan mabuhi niining kalibutana. Pero dili lang gyud ni mao'y purpose sa Ginoo. Nagingon ang Dios sa John 3:16, kay gigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo dili malaglag kundi makabaton ta sa kinabuhing dayon, no? Ingon ang Ginoo, kita nga motuo sa Dios, makabaton ta kinabuhing dayon, ang atong kalag o espiritu mupuyo kini uban sa Ginoo dito sa iyang gingharian, no? Salamat sa Ginoo. Importante kayo nga motuo ta sa maayong balita tungod kay kining Dios nato nga gialagaran, dili gid ni siya promise, ang tanang promise gyud niya mga higala ug kaigsunan yatag gyud niya nato sumala sa nasulat diha sa balaang kasulatan, no? Salamat kay sa Ginoo kining dapit, no, Kanglayok, no, nindot kay liguan nga lipay ang among mga anak, no, mga higala ug mga kaigsunan atong tiwason ang mensahe sa Dios, no. Alagaran nato ang Ginoo, simbahon nato ang Dios, no, kay siya lamang ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan ug dili moagi kaniya, no. Mga higala ug makaigsunan ug gusto kag langit, dawata si Kristo. Dawata si Kristo Jesus. Isip Dios ug manluluwa sa atong kinabuhi, no. Dawata si Kristo, mangluluwa, Savior ang atong Ginoong Hesukristo, no. Ato siyang dawaton nga Dios ug manluluwa sa atong mga kinabuhi, mga higala ug mga kaigsuonan. Atong tuuan ang iyang mga pulong. Sumala sa balaang kasulatan ang tanan nga nahisulat, mga higala ug mga kaigsuonan kining malaod sa Dios, no.
sundon og ato gyud kini nga basahon mga higala og makaigsunan. Unya ato'y kinabuhi ang naisulat diha sa balaang kasulatan aron moabot ang panahon nga inigbalik sa atong Ginoo. Madala ta sa second coming sa atong Ginoong Hesukristo. Madala ta inigabot inigadlaw sa iyang inigabot na sa adlaw sa iyang pagbalik. So salamat sa Ginoo. Ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan. Ang Dios nahigugma kanimo ug kanako kanatong tanan. Ang Dios maghatag kanato og kusog sa kanunay, no? Kaya wala kitay mahimo ug wala ang Dios sa atong kinabuhi mga higala ug mga kaigsuonan. Salamat sa Ginoo, no? Ayaw mo kalimot mag-subscribe sa atong YouTube channel, no? No. Please subscribe to my YouTube channel, no? Para masundan nato ang tanan nga mensahe nga atong kanunay nga gisangyaw, atong gi-share, no? Ang gospel sa atong Ginoo Jesucristo. Kanunay natong gi-share, kanunay natong gipaambit sa social media, no? Mga higala o mga kaigsunan, no? Brother and sister, no? Ang Dios na igugma kanatong tanan niya gimahal ang tanan. Yan, nindot kayo ang atong kadagatan niya, maligo nami uban sa akong pamilya, duha ka anak ug akong asawa nga pinalangga. Salamat sa Ginoo nining kahaponon. Ang Dios manalangin ug mag-uban kanatong tanan. No, bye-bye, no? Atong sumala sa naisulat sa balaang kasulatan, gibuhat niya ang tanang butang sa kalibutan ug ang tanan nga naa niini. No, ang Dios mo'y naglikha niining lahat ng buong sanlibutan, no? Siya ang naglikha ng earth, no? Siya ang naglikha sa lahat. Walang bagay dito nga hindi niya nilikha. Lahat ng bagay dito sa buong mundo nilikha ng ating Panginoong Hesus. Dapat lang siya sambahin, dapat lang siya sambahin ating Panginoong Hesus. Pinadala siya ng Ama sa langit at para tayo ay maligtas, pinako siya sa cross para sa ating lahat, no? Para tayo ay bumalik na sa ating Panginoong Hesus. Malapit na po ang katapusan, no, ng buong mundo. No, dapat lang kailangan po tayo ay manumbalik sa ating Panginoon. Kailangan po tayong sa tawag anang mag-alagad. Kailangan po tayong mag-alagad sa atong Ginoo mga higala ug mga kaigsunan. No, ang Dios nagpanalangin, no, ang Dios mag-uban kanatong tanan sa gibuhat sa Ginoo perting ninduta, no. Shout out ko sa akong amigo Pastor Dennis Ukay, no, Pastor Dennis. Shout out ko Pastor Norbel. Wala sila ron, no. Shout out ko sa akong mga amigo, no. Sa si Pastor Sindo, no. Shout out, no, Pastor Sindo Gumira. Shout out ko James Cublan, no. Salamat sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Asa na yung thank you ni Jesus? Thank you Jesus. Hallelujah. Pag-picture ni. Picture ako. Pag-uniti ah. Name. Kanay mo dalagan man. Kita na. Kita na ka. Kaya maligo ko. Ako rin. Pag-uniti ah. Picture ko kanay. Ayog. Anak ba? Hello guys, day naligo diri oh. Day naligo oh, galangoy lang. Sa imong
Nawog. Langoy-langoy, oh. Dahil si Bibi Ellen. Dara, oh. Dara, oh. Dara, oh. Dara, oh. Naligo, oh. Dara, oh. Naligo. Dara, oh.